Straight to the point. Now, atong tagagpagtagad, mahigal itong dugang mga isgutan ng nabutaga. Si Sara Diskaya, naabot na magiging sa ato. Niya itong milabay, mahigala nga Biyernes, niya sa Lapu-Lapu City ning maong nga kaso. O niya, kini mga kaigsuunan, ang dakop ini mahigala, kini si Sara Diskaya o kini si Maria Roma Rimando sa kasong corruption and malversation of funds nga charges in connection mahigala sa 96.5 million ghost flood control project didto ni sa Davao Occidental. Straight to the point. Di pa ni mao kadaghan man ning mga kaso niya. Mga ghost projects dito sa Luzon area, daghan kayo pero nauna ning sa may Davao Occidental. So mo ning pag-abot mga higala ni Diskaya dinhi mga kaigalaan sa Sugbo, no? Kay kinis Diskaya manggod, mao ni mahigala no katong report ni kasamang RV Veloso pag cover na to pag-abot ni Diskaya mahigala gikan sa airport nagkuan gyud siya wala pa ni mga taga NBI nga nag-escort niya di isa mailhan nga siya kay nagaputos man sa anaong mga kaigalaan pero nag-dirty finger po siya pagka konda iyang gikunan yung mga reporters mga sugid di paminaw. Straight to the point. Pero na mo makita nga mo niyang pag-abot apan karon siya may tag-iya ining mga daghan nga mga construction firms. Matod pa indekin sa kadaghan sa mga projects in Diskaya, katugong ni ari na to nga engineer bitaw nga dunay kini ni ang joint venture mga higala sa Diskaya sa project ni kanhi Governor Gwen Garcia miingon nga nakaadto gyud siya sa balay mahigalang Diskaya pati dako agi kuno kasama nga kay building gid na no. Unya kita na kay bawo kita mahigala itong iya mga sakinan perting high-end. Pero karon ang iyang nadangatan di asas bilangguan mga sukid tigpaminaw. Ang labing subo ini sa part ni Diskaya kay siya ray na apil o kabilanggo, siya ray na bilanggo ang katong daghan wa. Straight to the point. Inoon nag-enjoy man sad siya, ha? Di ni mo imagine kani mo ni pag picture niya mga sukid tigpaminaw. Picture-picturean siya mga higala hangad gamay ana nya lingi pa dong sa tuo mag-shots ni mga kaigalaan lingi pa dong sa wani mo damha mao niya nadangatan sa iya mga higalang pagprimero unsa kaharianon unsa karaynahanon ang iya mga higalang pagkabutang nga diin bisag auto mga higala payong ra hinungdan gipalit ang auto. Binili ko yung auto. Kani ato balikan to dong. Nani ka ngilngig kani yang konek. Nani ka kurtana Kani Kasi ito may payong may payong. Natutuwa ako sa payong. Natutuwa sa payong. Ayan. Pero hindi ko pinagagamit yung payong na to. Hindi pwedeng gamitin. Oo, kasi Mahal yung So kaya mo to kinuha dahil Kasi ito may payong Natutuwa ako sa payong. Paano to? grabihan Ayan. Pero hindi ko pinagagamit yung payong na to. Hindi pwedeng gamitin. Oo, kasi mahal yung Gikan anak mahigala nga natutuwa sa payong. Kining sakyanan ng Rolls Royce o katong mga Bentley mga kay tag 40 million they can pida. Unya karon ang iyang nadangatan kining picture. Asa man to names? Kani asa na ba ni siya ikuan? Na ba ni siya audio? Hangad gamay ma'am. Tingin po sa camera, ma'am. Tanaw sa kamera. Sus mo na nadangatan niya ron. Opo. Naghang leksyon makuha ani ha. Sa yung ulo lang po. Sige po. Dingi sa tuo ang ulo kana picture. Sa kabila po. Lingi po sa wa ang ulo. Kana picture. Gas po. Ano niya nadangatan? Okay. Na mao niya nadangatan ron. O kani sa kuan na ni sa korte na ni. Dili pag-abot na ni sa Cebu day. Trial Court, Kani mo na. Branch 27, Lapu-Lapu City, Cebu, for criminal case number RLLP 25-01889CR for violation of Section 3E of RA 319 as amended. At yung warrant of arrest po na inisyo ng Regional Trial Court, Branch 27, Lapu-Lapu, Cebu City, for criminal case number RLLP-25-01890CR4
malversation of public funds or property under Article 217 of the Revised Penal Code through falsification under Article 217 in relation to Articles 171 and 172 of the Revised Penal Code. May karapatan po kayong manahimik. Ano man ang inyong sabihin ay pwedeng magamit pabor o laban sa inyo sa anumang hukuman dito sa Pilipinas. May karapatan din po kayong kumuha ng sarili nyong abogado at kung wala po kayong kakayahan ay pagkakaloob sa inyo ito ng gobyerno. Okay, freeze. Gibasahan siya sa Miranda Doctrine. Standby ha, gamay lang kayo. Inani inadangatan nun gikan sa harianon niya nga kwan, priso siya mahigala o why special treatment matud pa mga kagalaan sa kinini ang BGMP. Straight to the point. Okay, balik ta mahigalas tong dugang hisgutanan mga sukitig paminaw. Inani ang dadangatan karon ni ining Sara Diskaya. Ngani gikan mahigala sa iyang raynahanon nga kinabuhi. Lalim ka ba ana mga higalag pertindaghana ng mga sakyanan, 40 kabuok mga sakyanan, mga luxury vehicles dili basta-basta. Tan-aw ko kinis Diskaya mga higalag musuroy ni og bisag asang lugar. Billions gyud kita mga kaigalaan. Siya gyud tag-iya ining pila guni Diskaya Group of Companies gud na mga sukit ti paminaw. Ha? Ang iyang mga construction firms nga duna gani mga project sa Subo. Mana kong giingon nga basig duawon kay ini mo mga congressmen nga mga kaila Subo. Ha? Kay naman kay project sa Kutkut Liloan. Diskaya man nga project sad. Doon na po siya project sa Malabuyok. Ha? Kining imo mga friends, asa naman ni sila? May na lang makabisita sila kay kanang friendship god o tinuod ka nga friends sa kasakit o kalipay man na. Straight to the point. Kanang anhi ka makakitag friendship gyud mga higala nga sa kalipay lang way labot kasakit ining kalakiharon. Iyahay man naglikay gyud mga higala kini mga friends nimo ana. Magalikay-likay na niron, tanawag ko ni mga skanana o pagka ngilngiga ni mga skanana eh. Ha? Alang-alang man mga sukitig paminaw nga, pagka mga mahalon nga mga sakyanan. Nakasasud ani mga skanana porbida. Kaya atong balikan iyang harianon nga kwan. O ang iyang kinabuhi nga raynahanon o karon. Grabiha sa panghitabo. Bebe, atong paminawon dong. O, kane. O, di ba? Kako naman taan eh. Wala ko lang gibalikan. Ito yung una na bili namin. Tapos yung, yung black pa lang una na bili namin. Tapos yung white, gusto ko may white din siya. Oh, naman ka, pares-pares sa sakyanan. And white. Black and white. Yes. Aha. Eto isa. Denali. GMC Denali. So, black and white version din siya. Pero Oh, ito, black and white. diesel Grabe, ha? to. Ito gas. So, ito si black Mura and magpalit lang white. sakyanan king ha. And then, Baliktad lalaki babae para mo sanay. Nakita ko to sa talaga sa walang ganito sa Philippines. Sa Grand Wagoneer, parang jeep. So wala siya dito, walang ganito sa Manila. May isa yata kumuha, pero nag-iisa lang itong kulay na to. Galing sa Lamang ka na oh. Pinaship ko from the US. From the US. Oh, It's an limang American kana? car. Yes, it's an American car. Yeah. Why baligya sa Pilipinas? Ewan ko, ang ganda ng body niya eh. Tapos parang compact lang din siya. Tapos yung color kasi, ang ganda, gusto ko red. Di na sa kinumdum sa gidaganon sa sakyanan usahay gani. Biha. Marunong ako mag-drive, left, right. Hindi ako marunong mag-park. Yun. Okay. So, yung sa likod, yung Suburban, dito na yan, Macau? local ko na nabilit yan. Local na lang. Oo, si Suburban. Tsaka si Wow, ganda. Alphard. Oo. Ganda naman ito. Oo. So, mahilig kami sa mga... Magkanang malalaking balay niya color. mga higalang Para parkinganan kasha sa balay kami. dahil Yung Jesus anak ko, Ginoo ko. malalaki. So, here naman... Manila pa niya? Pick up tong dalawang to. Natuwa naman kasi ako sa kanyang lalaki niya eh. So, ito yung Dodge Ram. And then, the Tundra na Toyota. Sobrang comfortable. Ang ganda ng suspension nito. Imported din to, no? Yes. Parang walang ganito dito, no? Wala. Pilipinas. And the color red itself. Kasi bihira yung red na color nito. And then the Toyota Sequoia. Si Kuya, kung sa kanin This is George si the Kuya. TRD Pro. So, more tapos ito yung capstone, yung high-end niya. High-end version. And then ito sa mga unang sasakyan na na-purchase namin, yung X5, tsaka yung F-Pace na Jaguar. Jaguar naman to. Yes. O, mga Ilawom unang sa ilang balay ni. sasakyan namin to. Og office sa St. Gerard Construction. Parking area, sus Ginoo ko. Dito tayo, dito. Dito tayo. Yan.
Ito parang hindi na nagagamit to, Sarah. Ito yung one of the first cars na meron talaga kami is this Altera. Ano na to, hindi na nag-reproduce to. So, Wala, ayan. isa sa pinakauna namin na Ito sasakyan. yung Hindi namin tinatanggal. GLS, Mercedes-Benz. Mercedes, GLS. sus, ginoo ko. One of the S-Class series ng Benz. SUV din siya, hanggang likod, 3 row siya. And then the Volvo XC90. Ito yung gustong-gusto ko na dati na unang bilhin. Nung nabili na namin siya, hindi ko na ginagamit. Oo, ang anak ko, ewan ko, anak ko gumagamit nito. At least nagagamit na rin pala. Yes. Kahit paano, oo. no? Yes. Napakaswerte naman ng mga anak nyo. Oo. And this is one of the most expensive purchases na kotse noon. Nabili namin. This is the autobiography Range Rover. Range Rover. So, pinakamahal to noon nung wala pa yung mga nandun sa harap. Mga anong taon yan? 2020? 2020. Yes. Ito bago na. The Evo. Oo, gusto ko sana maliit lang. Tsaka yung kulay niya kasi gusto ko red. Kailangan And din sa then, color red. Defender. Favorite Nakita color ko niya to red. Sa Dubai. No? Oo. Nakita ko sa magazine. Tapos sabi ko, gusto ko ng ganito. Biha, no? Hinintay namin dumating yung long wheelbase. Kasi 3 row siya. Usually yung Defender niya is the small compact one. Yes, oo. Ito yung mas malaking version. Yes. Oo, para kasya kaming Land Rover. lahat. And then we have yung LM, yung Lexus na kakambal niya si Alphard. Tama ka, The no? higher end of ano. Hawig nga, no? Yes, the Lexus, higher end kakambal of si the Alphard. Pero Lexus ang ano niya. And of course, Pagkabugnawa yung sa mga aircon, ano eh? Luma na. Yes. And then sabi ko, gusto ko ng artista van. Dati Yan. kang artista. Hindi. Muntik na maging artista. Oh, yes. Ito so, yun. oo, yung Savannah, nagpahanap talaga ako yung artista van. Kung tawagin. So, GMC siya. Yan one of the latest Ano mo ni? O, kaning rules, kuan. Kanay binili kay nay payong, ha? Pagkagirabihan sa mga sakyanan. Pero tanawa ra good names, gikan aning mao mga sakyanan di ana sa mga high-end nga sakyanan karon sakay na siya mahigala sa detention vehicle na, oh. Lagi ka lang nagkatawa mga higala, ha? Sakyanan sa mga presohonon sa mga piniriso, di, oh. Gikan mahigala sa iyang Rolls-Royce, Bentley, gikan sa Mercedes-Benz, tanawa. Unsa ni hitabuan niya ron? Nasa sakay ni mga higala ang sakyanan nga detention vehicle mga kaigalaan. Morning mga Kantas Binilanggo, pwede siguro ang Kantas Binilanggo version na Tagalog version. Ni Amans Lapu-Lapu ni tingali og Bisaya version na siguro. Sakyanan ni mga higala nga murag presuhan, no? Murag tangkal mga higala, no? Naasa may sakay din ha. Kini si Sara Diskaya, oh. Muna ni padong dito sa Lapu-Lapu City Jail. Giiskurtan sila mga higala, no? Padong na sa jail. Onya karon wa na ni ang iyang color ani mga higala nga red color nga iyang favorite. Kaya iyang gipasulot nga uniform yellow naman, ha? Nganong sa uban day orange magkulor ang pambinilanggo sa Lapu-Lapu yellow, no? Murag yellow ang ilang kuan sa Lapu-Lapu. O mo na ni mga kagalaan, no? Pag abot na dito sa kuan, gi-eskortan sa mga higala dito sakay sa detention na vehicle, mga sukitig paminaw. Okay. Unya, karon na ba why special treatment? Matod pa mga higala karon sa BJMP. Mo na ni, pag-prepare na niya. Naman ni sa audio dong? Mo na ni, gipadong sod na niya dito sa kuan. Kuan na. Pag andam na sod sa bilangguan na gyud, mo na ni ang iyang kuan. Unsa man ning kuan na? Sa parking area man eh. Nagkuan sa gipadad-an sa mga kuan, mga grocery sa iyang pamilya indekin. Nga diha, no? Gipabawnan siya mga grocery dito sa sod. Aron mga kuan pod. O kaniyo. Grocery o guban niya mga needs, no? Mga toiletries, padaan-daan dito sulod mga kaigalaan, no? Mao ni ang hitabo ni Sara Diskaya mga kaigalaan. Karon ang National Office sa Bureau of Jail Management and Penology mihatag og assurance, mihatag og pasalig sa publiko nga why special treatment na ihatag ni Sara Diskaya dito sa sulod sa Lapu-Lapu City Detention Facility.
Matod pa may galan ni BJMP Jail Superintendent J. Rex Joseph Bustinera nga ang normal protocol i-impose gyud niini nila mahigala. Unya matod pa iyang gi-emphasize nga ang Lapu-Lapu City BJMP officials giordiran sila to treat them equally with other persons deprived of liberty. Wala mga higalay special treatment. Kung unsay treatment sa usa ka binilanggo, mauna ang treatment sa tanan. Straight to the point. Matod pa, unya, gibutyag mga kagalaan nga walay VIP treatment diha sa Lapu-Lapu City Jail. Ang lisod ani kay kinis diskaya na anad kini og luxury nga kinabuhi. Mo nang pag-abot na niya ako sa Bureau of Jail Management and Penology dito sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Dito Lapu-Lapu City Jail, mo na niyang pag-abot mga sukintig paminaw. Ang problema ani kay naanad na ni siya may galali magkag sakyanan mga kagalaan ka na mga high-end nga sakyanan tag 40 milyones pesos nga sakyanan. Karon sakay na siya may gala sa detention vehicle. Kada bitang sakyanan nga murag doon ay tangkal-tangkal. Gitangkal na siya dito mahigala sa sakyanan. Straight to the Murag point. manok mahigala o baboy nga biyahe. Padong dito sa City Jail. Sa Lapu-Lapu. Mo niya nadangatan ron. O niya kinini ang ila di ay protocols pagkakaron. Matod pa unsa kapait niya kahimtang ni Diskaya karon og mo nagiingon na imo man ang gituyuan. Ang kahimtang dito sa sulod kay matod pa sa spokesperson mga kagalaan niining Lapu-Lapu City Jail ngang ilang protocol din ha matod pa naa mga higalay sa pagkakaron naasay naman na po'y quarantine nga himuon day no? Antod ron, gi-quarantine pas Diskaya ron. So sa quarantine nila, dili pa sa iipon dito sa daghan. Ang iyang kaipon ron, tulo sila kabuok. Doon ay tulo ka mga babae pod nga kaipon niya nga mga binilanggo usad. Gi-quarantine pa sila for 5 days. So tulo sila kabuok nga naadiha sa Lapu-Lapu City Jail kanang naay quarantine facility. Naaslan tulo karon. Nag-amiga na sila ron nga, kung kayo, makay mahimo, makikamiga na lang kayo mga kaubang inmates. Unya, ang protocol nila, after 5 days, ibalhin na sila ito sa daghan. Nga mga binilanggo, mag-ipon na sila dito tanan. Straight to the Mao ni point. nadangatan, mahigala ni Sara Diskaya ron. Unya, ang iya mga friends, nga pwedeng daghana, ang mga politiko, nga pwedeng daghana, abot pa niyang koneksyon din sa Sugbo, kay niaga na siya project mahigala sa Sugbo, panahon ni Governor Gwen Garcia na aslay project, o ganun sa Kutkut River mga kagalaan, shout out ngadtong Congressman Frasco, o uban pa, no? Kumusta man, no? Wa mo ko na huna sa pagbisita ani niya kay inyo man ni mga friends, Straight to the point. Nagyod, ginusaran sa mo na yung mga kasakit nga gibati ng Diskaya ining kalakiha ron. O gunya, 5 katong Rolls Royce, payong rahinungdan, gipalit, mahigala, payong rahinungdan, kamahal ang mga skanana. Ang mga magbubuhis in town, bisag multicab gani mahigala, wa gigani. Gabaktas-baktas na ito mga kaigsunan, pero kini mga tawhana, porbida. Anya, kini mong payong, kay pabukhad yun, wa man yung bukhara di adipita, kanang pagkuhan pala ni, kani gikuan ko nos payong, gipalit ka na ipayong, wa man, pero gibukhad ni Vince Dison, aman tong gibukhad ni Vince Dison dong. Katuto ang gibaligya na ning maong sakyanan gisubasta na mga higala sa Bureau of Customs kani. Naano say nay audio ni dong? Kani. Yan ang payong. Sir, this side. Magkano itong bayan ho? Ilang milyon itong bayan ho? Cellphone. Payong Cellphone mo, natatakpan si Kumatsi. Ang saan yung payong nga? Ibukhad ko no? Ibukhad ko no sa payongan. Remote control. Uy, ang saan man ang payong nga? Wi-Fi ya, Wi-Fi. Mauna yung payong nga? Mauna yung hinungdan niya gipalit niya tungos payong? 10 milyon. Payong Plastic po. Public auction na ni. Plastic oo. Saan? Saan yung payong nga muna mag... Mayo pa man tayo payong mas DYHP ani. Matibay, sir. Saan nilalagyan? Patingin niya?
Sosyal ni payong nga. Baka bumaba yung value. Mo niya pag-auction na. Auction. Wala, at balik ko na. Mo ni payong, oh. Napisliton, mugawas ang payong. Isa pa, sir. Sir, hindi ko Sir, this side. Pwede ba ka na butangan og laing payong na, no? Ulpot pa ka ko, ano? Kasi panalitan, maguba na payong, ha? Butangan lang payong sa Diwa HP. Remote control. Baka ba... Wi-Fi Wi-Fi. Yung pahinga to, 10 million. Induta sa interior sa kinan, oh. Orange o color. Kanamang, kuhan nga color. Hermes. Hermes na. Yes, sir. Ang lingkuranan, Hermes mahigala. Mukhang matibay, sir, ha? Wagang payong. Saan nilalagay yan? Patingin niya. Sosyal kayo, payong pa lang. Yung value. So gikan din ha, mahigala, adto ta mga kaigalan Lapu-Lapu City Jail. Mao ni kasamang names, no? Dito na sa Lapu-Lapu City Jail. Unya karon niingon ang BGMP nga why special treatment ang hitabo ani karon. Gi quarantine pa ni si Sara Diskaya. Dunay duha nga iyang kauban sa ilang room ron sa detention facility nga gi quarantine. Human anang 5 days nga quarantine so sa ato pa kay kuan man to. Biyernes man niabot, Sabado, Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules. Mga Miyerkules, ibalhin na siya mga higala ngadto na sa kinini ang area gyud pang padaghanan ng mga higalang area, no? Ang sa pagkakaroon kinini ang dormitory nila karon gamay-gamay ni mahigala nga detention cell tulos na kabuk nga naa na duha ka mga babae iyang kauban. Pero ingon ang BGMP spokesperson nga ang situation dito sa sulod medyo problema gyud gamay, no? Matod pa mahigala, inig-ipon niya dito sa kadaghanan na, doon na mga higalay, matod pa congested and overcrowded ang actual detainees inside mahigala, kay matod pa ang capacity ana nga usa ka detention cell, dunay 40 ka buok. Kining female dormitory, dunay 4 cells inside sa female dormitory. Kay lahi man tong sa male dormitory, lahi man sa female. Ang sa female, 4 ka mga silda. Ang capacity matag silda, 40 ka mga binilanggo. Straight to the point. Ang ila karon sa Lapu-Lapu, giangkon mahigala ining spokesperson, Jail Superintendent Jerix Joseph Bustinera, nga kinini ang medyo congested ito kay ang capacity 40 ra apan ang sod mahigala tag 80. Straight to the point. 80 kabuok mga kaigalaan ang sod nining usa ka detention cell. So kay upat man ka mga detention cells ang naa sa female dormitory, supposedly mahigala pila man ka kuana ang naa. Mabutang o mga 160 ka mga kuan inday kin. 160 ka mga binilanggo. Ang kada usa ka cell 40 man. Sus karon kay matod pa mahigala na doble man eh. Nabutang mahigala tag 80 ang kada selda. Medyo hot-hot dito mga sukintig paminaw. Straight to the point. May sobra sa iyang capacity. Unya medyo alimuot. Unsaon na lang ning diskaya ani nga kinira ba siya mahigala na anad na kini og raynahanon nga kinabuhi. Naanad air condition gud ang balay ini mga higala ngilngig kayo. Ang aircon mga kaigalaan labihan ka centralized ang aircon. Ang mga sakyanan mga higala kanabang ninuta ra ba sakyan kanang Rolls Royce kunod hindi kino matagkasakay ana. Pero kana mga klasiya sakyanan anak kanindot anak kay bisag asa ka mo adto murag way batsi ba. Hanoy kayo. Hanoy nga sakyanan. Nya humok kayo mahigalang mga lingkuranan. Nindot kayo mga higala og kuan. Mga lingkuranan murag
Naka sa sulod mahigala sa sakyanan pwede kang magatugtog lang. Mura ka giduyan-duyan lang nya mabot ka sa imong giadtuan do na kay mga meetings inana. Do na po sa iyang van pod nga na table pwede maka-meeting na sa sulod sa sakyanan pagkangilngiga. Ha? Panalitan og magsigigdagan ang sakyanan, mag-meeting mo na sa sulod na table nga magamit dako kayong mga sakyanan. So naanad na siya og kinabuhi mga higala nga labihan ka luksuryos nga kinabuhi. Ug unya sa ilang balay murag hotel, pag abot mga higala nga to limang kaning paminaw ko ang master's bedroom siguro aning Diskaya kani o kani. Mo ni iyang balay no? Oh, baby house tour kini dong. House tour ni Diskaya oh. Dito naghihintay yung mga bisita namin. Oh, Pag, nya, karon ang nadangatan wala niya pa ron. kami dito sa baba. So, Folding bed kini ni ang receiving area. double deck na lang ni iya ron. Diretso naman tayo sa Kani, dining oh, tanawa ko, area no? namin. Ang balay? Ito yung aquarium namin. Ito puro saltwater fish. So, konti lang siya kasi matagal na namin na parang binubuhay to. Kailangan konti lang yung fish dyan. So, Tour I think sa yung house. clownfish nagtatago yata siya. Yan. So, and then, ito yung dining area namin. This is where the family spends most of their time together here. Sobrang gamit tong area namin. Dinner, breakfast, lahat dito, kwentuhan. And of course, I have my plate collection. Oh, plate collection pa I yun. started collecting, actually, mommy ko nag-umpisa mag-collect ng plates from the UK. Inuwi niya. And kinontinue ko lang. So, most of these are all Royal Albert na collection ko. Which I've been collecting for the past 5 years na. Higa, no? Dito, we have a paging system. So, Paging system, para oh. tawagin yung mga anak ko kasi minsan ang hirap tumawagin. This is 3 floors up. So, pipindutin mo lang to. Tapos, i-announce na lang three kung floors up, kakain na good. o hindi. Yan. So, Ngingiga. bababa na yung mga yan. Tapos, nauna na. ito yung aming Karon kay- short house tour. Di na tawagon sa kuan intercom. Kay karon ang kaon nun bagting na para sa mga binilanggo. Okay, sige padayon nong, padayon be. House tour. Mo ni. So, diretso naman tayo sa dining area namin. Gapuha sa iyang Yung mga aquarium banay. namin. High ceiling. Ito puro saltwater fish. So, konti lang siya kasi matagal na namin na parang binubuhay to. Kailangan konti lang yung fish dyan. So, I think yung clownfish nagtatago yata siya. Yan. So, and then, ito yung dining area namin. Dining area. This is where the family spends most of their time together here. Sobrang gamit tong area namin. Dinner, breakfast, lahat dito, kwentuhan. And of course, I have my plate collection. I started collecting, actually, mommy ko nag-umpisa mag-collect ng plates from the UK. Inuwi niya. And kinontinue ko lang. So, most of these are all Royal Albert na collection ko. Which I've been collecting for the past 5 years na. Dito, we have a paging system. So, para tawagin yung mga anak ko kasi minsan ang hirap tumawagin. This is 3 floors up. So, pipindutin mo lang to. Tapos, i-announce na lang kung kakain na o hindi. Yan. So, bababa na yung mga yan. Tapos, yun. Ito yung aming short house tour. Okay. So mo ni ang balay. Nya karon mahigala ang iya ron dito sa Lapu-Lapu facility, nag-double deck na lang. Saka dili malalim ka ng kinabuhian niya. Kada bang naanad na ka ba? Kay kini mga higalang gi-quarantine sila gamay ni nga facility. So nag-double deck na lang sila ron. Tingal lagi palabon na puti lang sa ubos nga double deck kay mao may kuan kay og naa kay mohangyo ka prawas barko ba nga mohangyo lang kag kuan kay naay mga bata-bata pa alila ikaw lang tus taas dong or die kay di may tiguang rin nga ubos ha. Mo niya nadangatan. Unya inikipon niya dito sa public by Wednesday pohon. Iipon na sa dito bida. Dito gud sa bilangguan mamasko. Paskos binalanggo gini. Musugat sa bagong tuig mahigala dito sa bilangguan. 80 sila kabuok nga naa sa usa ka silda. Ha? Unya porbida. Dili na ginaingon niya na nakakuan dito kay medyo di naman gyud kwantong fresh air niya, fresh aircon, fresh niya nasa air freshener. Naasay dako mahigala nga kuan kay simpre ang iya mahigalang higdaanan ang master's bedroom sus Ginoo ko. Kana lang gud ang 40 ka mga sakyanan ang parking pa lang daan ana ha. Kang parking pa lang ana daan. 5 ka na mahigalag bisag ka na mga kundo ganun sa Cebu, samot nag Manila,
parkinganan pa lang tag 1 million na mga daan. Parkinganan pa lang. So kining iya pati naghanang sa kanan. Ha? Samtang ang mga magbubuhis mahigala gabaktas-baktas lang in taon kabit sa jeep. Pero kining iya mahigala pagkaharianon, pagkaraynahanon. Ha? Nga kinabuhi mga sukid di paminaw. Unya high ceiling ang balay, nindot kay mga gamit, nindot kayo mga kani mga dapat sa balay o mga marmols mga higala. Kining iyang kwan pagkaninduta kayong kwan na gyud. Pero mo lagi na ang mga tao ron dunay mo ingon nga mirisi nimo Sara Diskaya. Ang uban sa naluoy ni Sara Diskaya nganong siya ray na preso diha ngano kining uban wa man mga higala. Ha? Kaluoy ang uban mingon nga mirisi kay imo man sa nang gikuan naka-benefit pa sa kaana. Imo man nang gipila ning kinabuhi ah. Ha? Ang uban sa ning kaluoy ngano man maapil to mga dagko. Straight to the point. Mao lagi ni ang ataw na hunaon sa makadaghan. Kining kwarta ang tentasyon mga higala sa anindot nga kinabuhi na amang ginakanunay, imo ng choice. Kini sawa pa niya ni dawata mga kagalaan nga pagka-kontraktor, nahibaw siya nga doon na gini mga higalay moabot ang panahon nga mabuking kagyud kadugayan. Ambot na kaning diri sa Cebu og doon na ba kay mga booking ining kalakiha. Naaba kay mo sunod ni Sara Diskaya ining taga-Sugbo. Tanawonon ta lang, ha? Inani, ang uban moingon mirisi nimo. Imo man ang gipili na nga kinabuhi, nagpagamit ka man. Bisan tuod maluoy ang uban mahigala kaluoy. Kaluoy o siya na lang din ha ang ubang mga nag-enjoy sa ilang binuhatan kanadto gawas non pantod karon. Tinuod na. Daghan din na. Labi na karon ang mga congressmen, ang mga senators. Unsaon pag-connect ni Mro, namatay na mas Cabral. May man to, ama ni Cabral ang lista niya, namatay naman. Ha? O kining kamatayon ni Cabral mo na, connected na niya nga, medyo misteryoso kay nga kalasis kamatayon. Straight to the Ang point. hitabo ini mo niya, Diskaya, ikaw magimay na ebidensya. Kadtong mga senador o congressman, amo pang pangitaunon ebidensya, saon taman, namatay man si, Cabral, Kati Cabral. Ang hitabo ani, siya magbagaba aning tanan. Hasta iyang bana mga sukitig paminaw mo na giingon ba nga kinini ang pagsugod pa lang anang kinabuhian ni sud ka ana nahibaw na kadaan nga do na gyud na dili na maayo nga kinabuhi. Di na maayo nga klases pangwarta. Straight to the point. Mosugot kag sa dili maabot ang panahon gyud nga do na gyud kay gabaan aron. Unya kini mga higala ang uban gaba ina ni preso ang uban mga kagilaan mga sakit-sakit sa kalawasan. Di lang nimo hibaw-an mahigala nga matang katos gaba. 5 ka anak mga higalag buhis katawhana ang mga tao mayanong tao kitang mga yano lang mga higalawa ta exempted bayad og buhis. Yanong tao inipalit nimo mga higala anang mga palaliton na ay VAT na kapatong. Unya karon ka ng kwartaha gikawat lang. So mo ni hain naman ang iyang mga friends. Ang iyang mga busy. So, sa may ikasulti, mirisi or luoy? Muni, makuan ron, muni pangutan na ron. So, daghang mga leksyon, kani mga naminaw na to karon, labi na mo mga contractors siya. Hunaw-naas makadaghan. Nga kanang inyong gihimo di maayo, doon na yun ay ang kanang dautan nga binuhatan, magpadayon lang. Walang gi magkabadlong ninyo. Ang sakit ana, kung kamo gigamit ra, ang katong dagko-dagko nga buaya di masakpan. Ang katong gagmay-gagmay, mao'y ipaon. Mao na diharon. Straight to the point. Now, mao nilon mga higala, no? Atong balikan. Ang harianon nga panimalay, ang anindot, ang iya ini mahigala, parking palandaan, 40 kabuk sa kinan god. Samantalang ang uban mahigala na uban magbahay mga kaigalan, per square meter, sus kamahal. Parking lang godaan. Ani ka mga kundo-kundo, sibor ganin ha, mga 1 million ang parking. Kung adto kas Manila, samot na. Pero nanin daghang kwarta, bililyon ang kwarta, Jesus. Murag sinsiyo lang ng tanan. Ha? Unya, kinini ang inanak ka, kwan. Ang iya mga sakyanan, labihan kaharianon. Pero karon wa na gyud, sakay na lang mahigala sa detention vehicle. Kanang sakyanan mahigala sa Binilanggo, nga murag doon ay tangkal-tangkal. Muna na iyang gisakyan. Unya, ang iya manghigala mga sinina nga mga branded, karon pinayelo na iyang sinina ron, isip detainee.
Unya kininiang ang iya mga higalang kuan siya manawag siya mga anak pina-interko mga higala naog na kay mga una karon mahigala bida bagting na lang iya bagting ting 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 nga una ang mga binulanggo. Pero ang sa Lapu-Lapu sa jail makakaon-kaon kay pala binilanggo ana maanat diskaya ani. Kay matod pa BGMP meal allowance per day. Uy, 70 pesos per day. I-divide by 3 pa na. Kumaon. Unsa man ni meal allowance per day? Standard no? So sa ato pa breakfast na nimo, na kay lunch, na kay dinner. Amay na lamang kay libre magkaon. Naa mga higalay tag 23 pesos kapin. Ang kada kaon. O kana mga pinobre lang, makakaon na kana sa katakos munggos okay naman, sa 1 cup rice okay na. Kana sa mga pobre lang mga higala makakuha na. Mao tong gikanta ni Magsurban mga higala nga balik na natos bilangguan kay maayo dito kay libre ang tanan. Pero pwede na po siya mahigalan dalhan og laming pagkaon day. Unsa man ang pamilya pwede ra nga mao imo pada? Pwede ra? Sus magsiguro siguro manambok siguro ni asal siguro ang iyang mga kauban sa medyo masultihan siguro po gamay itong iyang mga kauban sa ilang silda kay order ni diskaya nga magdipot sa mangagda. Kay pwede man mahigala di ay nga dunay kuan. Pwede ra po silang dalhan og lami nga pagkaon panahon sa dalaw. Dalaw lang. Pero way dalaw. Di po pwede magpag-grab. Kanating dalaw. Pero ang gingon na ba sa BGMP nga, ang ihatag niya ang i-dalaw. Agoy. Unsa man ang i-dalaw? Dalaw ka na mahigala sa online. Thomas Manila ang pamilya. So doon ay i-dalaw, pwede ra. Mag-istoryal sa kuan, mag-zoom lang sila. Inana. Pero kung magdalaw mahigala nga kuan, pwede na makadaog doon ay kuan. Pwede ba siguro na kada adlaw mag-order sa pagkaong lami? Pwede naman siguro day, pero mangagda po ka. Daghan po ng mga 80 kabok ng pagkanunon na nadaa diha. Kay 80 makabok sa kasilda, paminaw ko, ka-afford bang sa ana. Kana kung di pa ma-embargo ng iya mga kuan, mga kahimanan sa gobyerno. Kay iya ra ba mga sakanan gi subasta na ra ba? O katong uban, na di nakakapanglibre, sud sa kay kaon-kaon lang ka diha. Pwede po kang ilugan kag galit na sa mong pizza. Ang kaon kay pizza gutom iha kanang ubang mga binilanggo. Ewa naman ni maanad siya ron og kaon og pinobre. Kan limang ka ng sus Ginoo ko. Umukaon ni muan hinig bisag asang lugar ang ato gawas nasod ani sa Cebu pa na di mo puyo og di mga 5-star hotel oy. Kining klasiha sa kaning nga level. Di na ni. Kada ko kwarta mga limang kaday ang iyang kwarta nakuha di lang sa flood control appeal sa mga projects no. Kana flood control pa na controversial ron. Ang ato sa farm to market road ug uban pa. Mga 200 billion god. Ang iyang makontratang na apilan. Unsa man yung paghulot ng kwarta ana? Pertingil-ngiga mga sukitig paminaw. Kini ko mga kurakutunon nga kwarta kaning flood control. Nga naman di man mailan kinsa may makakita ng flood control. Ayuhon lang nimo nang duol panalitan ka ng Kutkut River. Kana makita sa kalsada, buhan ang mga tao magkaon, ayuhon lang nimo na pagbutang ligon man day. Ato sa unahan, wa na day dito. Ano mga kabuang ni mga DPWH mahigalang uban, dili tanan. Tanawa bisag kanay kanang mga farm to market road kawatuno na. Kisa may mususi dito sa bukid ug na human man ang kalsada ha. Kabantay mo, nay magkalsada ang opening nindot kay kalsada magtuo kag nalahos ang kalsada sa unahan day wa na kalsada. Mao sa ning flood control mo na mga kawatunon nga mga projects wa may maka-check ayo ang publiko di man makakita lang. Patuhon lang ka nga naay farm to market road, flood control, makasubay wag ka ng Mananga. Akong gisubay ng Mananga River kanang Kutkut River, wa ko kasubay tibuok gyud. Ingon ka nga kuan, ang maagis kalsada ron makita sa kalsada ayuhon na nimo gamay ng iyang pagbutang-butang og riprap.
Sa unahan to layo nga di na makitag tawa na riprap dito. Ha? Sus. Kulas ni Do. Uy, kulas may. Ang abot niya mahigalas Lapu-Lapu City, Lapu-Lapu kuan, Curtis Lapu-Lapu bida. Ingos dis kaya gigutom ko siya pa-order sa ito fast food chain, gipakaon ng tanan. Kuan mo, murag kuan sila. Pero mo lagi na. Sa o man ron kung ma-embargo na ng iyang mga kuan kay kini mga sakiran gisubasta naman. Unya gipang freeze naman ng iyang kuan, iyang mga kabtangan. Wa na. Bali sa ato may gala kining QM, dili sa ato sa Cebu. Si Kirante, ang iyang helicopter gi-freeze na. Ha? Diskaya Cebu version po ni. Si Kirante, amot og madutlan baka ni mga sugit paminaw. Ha? So far pitulas ay masakyanan ang gisubasta day. Kinsa kay masunod ang diskaya mga kagilaan. Pagka-trailing sa unang-hunao, no? So karon, tuwa na sas bilangguan, ang iyang kasakit iniron nagdoble. Kanang mapriso siya mga higala, guol man gina kayo, kay gihatod pa siya sa mga anak. Nasas bilangguan. Unya, gawas pa ni anak mga higala, ang pagkaon dito, antos ko siya dito. Wa naman ni maanad, tulog, kutson nga katulganan, memory foam lami kayo. Karon wa na. Unya, naghuot, medyo humot-humot sang anso dito sulod. Pwede ba kaday umuingos diskaya ang ako lay gasto sa mga air freshener? Ako lang pamutangan ni dinhi. Pwede man siguro, siya mo palit og kuan siguro. Pamalitan na niya di kuan dito, madara man siguro. O nya kaon-kaon la pa-order lang siya pirmi, kada adlaw siguro pa-order. Pasig pwede ra, basta ingon ang kuan, ang spokesperson sa BGMP nga patas ang ilang treatment. Ang budget kada adlaw sa kaon 70 pesos, so divided by 3 na sa mga 23 pesos kapin ang kada meal, no? Kana og pinubre makakaon-kaon ka naman okay naman na, basta kay pinubre lang. Karon mahigala mo nang buhaton sa mga jail warden kadto, malit na sa mga anay day nga kuan baboy, moy ihawon para kuan ba? Kay karon usa ka hiwa ng kuan ron di na makakapalit rong kuan na kay hinog mamunggos-munggos lang. Di pud maayo og sige lang po kag munggos kay ang arthritis. Mo na giingon mahigalada. Iyan ang mga pag-antos. Labaw tanan ang kasakit, ang iyarong physical nga pag-antos, ang emosyonal nga aspeto mga higala, ang psychological nga pag-aspeto aniron. Kay ang kadtong mga daghan man iya mga kontak niya sus kadaghan. Sus kadaghan. Mga projects nga ang iyang mga kauban mahigala ang mga official sa mga dagkong officials hay naman sila. Nawagtang ang mga busy. Magkakanta na siya mahigalag. Paskos binilanggo din hiron. Sa nakauban ko pa ang mahal na kong mga congressman. Sinsa masong tingog mahigala kay bida. Medyo, kinini ang more or less sa mga yun. Pero kibaw man ta. Kini mga insertions niya. Kinsa man ang naa. Mga congressmen, mga senators. Kumusta na Kas Martin, Kanto saldi ko, mahigala mo ragwa ito'y plano mo pauli. Sa nakauban ko pa, ang mahal na kong mga congressman, inig-abot sa Pasko, malipayon, masadya ang tanan. Karon ay wala na, ang Pasko ko ay kagulanan. Ako'y ani anak karon sa mabugnaong bilangguan. Merry Christmas. Say ko na okay, anong chorus? Merry Christmas na lang sa mga traidor nga senador. Askang guula ni siya naman na igo hinon ng kalakihahain naman to. Doon na ba yung investigasyon day? Kamantay ka day katong investigasyon nga pangamong tong kadiskaya pero wa paminawa niya pangamong. Yung sa may mag-akura ani. Mas daghan pa gani na atay video na di ba? Mas dako pa gani mong nadawat nako. Pero saon man ron?
Nato, tanawa na ko itong video. Mura ko siya, kuwan ba nga, ako rin maigo ani nga. Kung buto no naon kami mga kontraktor, gagmay na maganin nga mo, mas dagko ng inyo. Unya, di man lang ako yung nakakuan ani. Kato iya, sakto ba itong iyang kuan? Ikining kontraktor mahigala, namuhunan ko na sila. Pero kadto mga way puhunan nga mas dako pag nadawat, oy yahay pa sa pulis to sila. Asa naman yung dapit, di naman mo undang o katawa, hay na ba to? Asa, di aradi ay, maigin inikit anak ko. Isa mo akong stinger de, sige magkatawa, no, di naman mo undang, ha? So na ato ito yung video, ato ba minawag balik rod, nga, pag investigation na may mag-ako lang din kuan, mas dako pa kanyo nakuha. Daghan na nagbahin, ani. Pero saon taman, ang maigo, ang kadto man mahigalang, kinis diskaya, mabutang na giniguan, may na lang po malingaw-lingaw mga Pilipino, ano, ha, na preso, ha? Bala katong kinadak, ano dito mapreso. Pero murag mga tao na mga dili masatisfied ng diskaya ra. Sundi ko nuglain ko no be. Straight to the point. Unang-una, muna mga tao ron, muingon diskaya mirisi, ang uban na luoy, kas diskaya rama oy na preso. Tinuod na. Mahimong duha ka butang ang atong reaction ani. Mahimong moingon ta nga mirisi niya, kay total, iya man sa nang gihimo. Pero makayon sa tag kaluoy niya, o luoy gamay lang tingali. Kay siya may naanabutang. Hain man tong mga politiko nga maoy nag-insert sa budget. Karon namatay na bas Cabral mga kaigalano na. Ang uban naanaray mga palusot nga wa naman sa taman isa may makatestify pa nga namatay na mas Cabral sa may nahibaw tong tanan. Kaysa man maoy uthor anang allocables sundan allocables. Straight to the point. Sus. O kaniho. Kinigos diskaya sa iyang paminaw ani ron. Kuha na siya nga paita ng kahimtanga. Pero wala gina, before na nahitabo, kay ba na ka nga doon nagi consequence na. Di ba? O kani, ato ipaminaw sa kuno to day. Nga, napilitan lang kuno sila, kay mo'y kalakalan, mo bitaw ng usahay makaingon ta bitaw. Tinuod bitaw ni. Ang uban mahigala karong kontraktor, dili na lang sila musud anang kontratas gobyerno. Kay doon na may mga kalakalan ko din ha. Usahay mapiit ka ba, mapugos ka. Example ka ng DPWH. Basta-basta bago ka makadaog na bidding. Apil-apil kag bidding na kay mga kaila diha. O ya, doon na ka mga kontak dito. Doon na po na mga SOP. Manang kaya kami napilitan lang ganit kay may kalakalan. Mas mayo pa to sa una, og imong pamalandungan sa diskaya kay na naman sa construction firm sa una. Di ba, gipangutana sang Corina mahigala nga, asa magimuni, kuan yun, nilambo sa yung sa DPWH, nakapasok namin sa DPWH, masaya ng buhay. Kung imo rong ibalik lang tao, makaingon mahigala, may pay, sa kontraktor ka na, mahibaw lang yung ka ba nga, ka na bang, makontinto lang ka bilay imo bitaw, makontinto lang yung kasi mong kinabuhi. Okay lagi na inana. Di na lagi ka mangandoy ba nga kanang bilonaryo yung ka na, pero na ay kapalit. Kaya kani kung imong balikan lang tao day, si diskaya nang kontrata na ni kani adto mga balay-balay lang, mga private nga mga balay-balay, naman niya po kay ginansa diha. Kana mga contractors mahigala na nga dato man siya gihapon sila kay siyempre gitrabahoan nimong kwarta. Daghan man kana mga build and sell nga tinarong lang. Wa may kumo lang gyud mong tinarong lang kita sa atong trabaho. Kani kung imong balikan nasuod sila anang mga inana nga klases trabaho. Nangontrata sila ginagmay lang na. Okay lang. Ang uban gud gusto man manghigala gud nga mo ambak gidayon sa kadato. Manang iyang giingon sa diha nag DPWH na sila. Unsa man gyud ang kwan? DPWH is the key di ay. Nan musud na kay kontrata diha matakda na kamadana ka sa sistema. Mo nag-ingon mahigala ni diskaya nga napilitan lang kami kay mo may kalakalan. Di man sa kakadaog og dili kamo kus kalakalan. Dahil paminawon to ha kaning iyang pamahayag atol sa Senate investigation na kaning pamahayag diskaya o. Kani be. Asa na sila ron nga si diskaya ra may napriso, bebe kani. Sige proceed kuno dong. O kani. At
kagalang-galang na senators at miyembro ng pamamagitan ng pagre-report sa DPWH at pagpapadyaryo ng mga tiwaling kawani ng gobyerno, subalit hindi sila natitinag sa mga ito. Sabi nila, dapat tanggapin namin ang realidad na dapat kaming magbayad sa mga pambabatas kung gusto po namin magpatuloy na magkaroon ng project sa gobyerno. Kung hindi, binabala nila na matatanggal na sa listahan ang kumpanya namin at hindi na makakakuha ng kahit anong proyekto. Hindi namin ginusto kailanman na mapasama sa ganitong sistema, pero kailangan namin magpatuloy para sa pamilya at mga empleyado namin. Dahil sa aming paglaban sa mga tiwaling bidding, maraming beses naming naranasan na ma-disqualify ng Bids and Awards Committee ng DPWH na hawak ng mga mambabatas na nagpondo sa proyekto. Dahil naiipit na ang aming negosyo, lumulubog na kami sa lumalaking utang ng kumpanya at peligro sa buhay ng aming pamilya. Napilitan kaming makisama sa kalakaran kahit labag sa aming kalooban. Okay, freeze. Kano, napilitan sila sa kalakaran. Pero unang-una ka mo mismo. Pwede man og mauni ang kalakalan, mga yawan oni. Makapamalikas mo taga. Pero bitaw kini magkalagot kay magkailangan no maglagot gyud ko kay naghamo gyud nga matay na to pagtino. Kini sa ila man ning kakuan. Na flood control project gikawat ang kwarta gib. Ta mga bukid ay nangaupaw. O dili pa taon diir kamayo ipamalikas gyud. Ako lang pugong-pugong na gyud ko mahigala usay murag kag kabalikason gyud ka oy. Yan kay mga kawatan mga higala. Kaysa man mga kawatan din ha. Kanaday mga magbabalaod, kanaday mga congressmen, mga senators nga mo namutang na diha. Asa naman tong speaker? Sila may namutang sa insertion sa budget. Sus. Pero kalamin ka, merisi ni mo diskaya. Merisi ni mo. Pero maraming mangutana, tahay man itong mga politiko. Nga sila may nidawat sa bahin. Straight to the point. Asa ba na nga, kanang mga alokables mahigala, i-deliver itong kang congressman, ipakuan na itong kang kuan. Muna nga lisod kayo. Kini atong nasod mga kaigalaan pag asinso, kay di ay kinawatay mga sugiti paminaw. Daghan na itag kwarta. Ang Pilipinas, dili mga higala, pobre nga nasod, dato ta nga nasod, natay resources. Pait na to ang atong mga leaders, mga kawatan. Muna nga ang mga taong naminaw na kuruno, kay ba man ko doon may mga trolls. Pero sige lang, ako nagtuo ko nga mas daghan pa gyud ang mga tao nga dili ibaligya ang prinsipyo. Muna ayuhon na tong pili ang leader. Kay sila man mo ay decision maker niya. Niting eleksyon, panahon ko na. Ngaritas katawhan kay ang sovereignty, ang kagahuman gikan man sa mga tao. Straight to the point. Di ta magpadaan ng ting eleksyon na alay kwarta o di malikayan gyud kay tungod sa kakabos, dawaton ang kwarta pero butaran gyud kinsit angay butaran. Straight to the point. Kuprason ta ng kwarta, ha? Ako di ko mo advocate nga dawatan kwarta ha, pero namang uban di man malikayan pero dawatan na lang ninyo kanang uban nga di kin malikayan di mo makabalibad. Pero butaran ang tarong. Lisod kayo. Kini sa Sibulandaan, kini na nga upaw na tong kabukiran. Ngano man na? Kini mga kontraktor mahigala ka na naghimog mga subdivision sa o kanang uban. Kana sila, doon na sila tulubagon. But kinsa may naghatag o permit nila? Mahitabo ba gud na og way permit sa DNR? Mahitabo ba gud na og wa mga higalay mga permits inang ato mga kadagkuan ni Sugbo? Straight to the point. Kani mga ato mga leaders supposedly ilang i-protect ang environment, ilang i-protect mahigala ang mga tao. Pero kakwarta man sila. Sus Ginoo ko. Masakitan bitaw tao sa kabalikason ko usahay. Wa na maghuna-huna mahigala og makadaot sa kuana, nangawat sila. So kinis diskaya kawat man ang iya. Anyang pagmahay ron na dubli-dubli niya pamahay nga siya ray na butang diha. Pero from the very start nagpagamit pa sa ka. Muna huna-unaon sa mga taong naminaw turon. Number 1 kanang anang klase, kawat man na ikaw na mo kuan nga di lang kamo apila na.
Daghang mga kontraktor sa uban nga mga magtukod-tukod ng mga balay, naa sa mga construction pro tan-aw, di lang ko. Namo ko mga na-istorya dai, nako yung istorya nalimot ko. Pagsimba na ko do sa Redemptorist. Doon ay kontraktor dool nako. Ato ni kanang kasabot sa kuan ang padagan kuan na sa mga engineering aspect. Nangontrata sa ko pero wala ko mosuod sa gobyerno kay di ba daday. Di MD. Kana bitaw di makaya sa imong di masikmura ba? Pwede man di lang ka. Kadto magdali po nga gusto po modali ka dato. Lisod lagi na magdali kay magkabalik. Kay ako nagtuo magi ko ba nga na kini mga tawhan ng mga mapahimuslanon sa panahon ug di magani o mga priso, doon na lagi ka panahon ninyo. Pero kini kang kini mga kurakot og ampo ta sa magabaan no ta sila dugay masadray kay. Kana dili nimo masikmura nang naa kana mga transaksyon, di lang ka mo apil. Pero kinis diskaya ya masanggi apilan. Dewa jud kay kuana imo ginang bayran. Accountable ka din na. Nakaroon og way maapil mga politiko da. Kutob ka na sa pagmahay na ron. Ikaw may nahimong sacrificial lamb. Pala na pod mahigala nga kita mga dagko diri ay duot gyud ka din ha. Buhahan ang mga Pilipino sad malipay na pod gamay nga ato nay na priso na. Pero wa na nakalimtan na nato mga dagko na ginoon. Mura ta giam-aman ba? Giam-aman lang ta mahigala, gihapuhap lang ta gamay. Malingaw na lang sa tain ng Diskaya nga to na priso na. Ang ato na po nakalimtan nga tuwa ang mga kwan nagpahiyahis baga to mga labaw pang kawatan. So naon ninyo karon kadto mga ofiran mo ana, DPWH uban pa, naa naman ang kurakot may galaw man na mawagtang. Nagani mga ana nga transaksyon, imo na-unaon nga doon na ginay kapalit. Di ba na mahimo ko'y kapalit day? Lahi naman mutarong kagyod sa mong trabaho. Ikaduha, og imo na daan nga, inikabot sa panahon nga na kapalit, basi ikaw na mo sikwate sama indis kaya, ikaw na ipaon ba? Maluwas sila, ikaw na gituyo na naa. So, sa pupuho ni mo na daan, dawato ni mo na daan ha? Nga inikabot sa panahon, magbaga-ba ka panalitan, imong dawato na-enjoy masag ka, og imo makauban ning uban ni kabilanggo okay og di mo makauban ikaw ra usa okay ra pud nimo kay in the first place imo man ang gidawat kini mga dagko mahigalab dali man na makalusot mangita man ang mga pamaagi labi pa mga politiko mulinya lang gyud ka sa administrasyon ayaw gyud adto sa oposisyon. Ora man tikling kabantay ka ng mga politicians mahigalang akwan isa may imbestigaron kadto magkontra mahigalang pagaigahi ka against ka sa administrasyon, delikado, bisigaron ka, pangitaan kag, bisag sipyat gamay hala, pangitaon padakon. Pero kauban yan ka, bisag dako na daan mahigalawa, yun, pabungul-bungulan lang ka. Mo na yung realidad, mga sukitig paminaw. Mo na bitang lisod tag sulbad ining problema na to sa, kuan yun, corruption din sa Pilipinas.